mga inahan sir nga mag-celebrate sa Father's Day sir. Labi na sa ato ang mga kaisuon ng kapulisan nga mag-render og kanang duty sir no. Ang ato lang pangayo lang gid kanunay sa ato ang labang makagagahom sa ato ang Ginoo nga tagaan lang tag kanunay og kanang maayong panlawas. Kusog sir no para makahatag tag bayong serbisyo ngadto sa ato mga kaisuon Tabaweños. Kailangan gyud namo sir sa mga police women nga lig-on gyud kanunay kay bisan pa sa problema nato sa panimalay pag-abot sa station, labi na sa mga women's desk, naapapoy mo ana nga pangayo o kanang tabang gumikan sa ilang mga problema. Bisan pa may problema nga kaugalingan sa mga mga inahan sa mga tagsa-tagsa ka mga police station, kapag atubang sa problema sa laing tao sir, dapat lig-on gyud ni, dili ni huyang no para makita pod sa among gitabangan nga lig-on ang mga babae nga naghatag sila o kanang assistance sir just in case magato sila sa ato mga police stations nga mga yung tabang ana kanunay sir ang kapulisan sa Davao City Police Office Police Department sir nga mahatag og anda og tagana nga mahatag gyapon og mayong serbisyo sa mga kababayenan nga mga sa mga police stations. Police Major De La Rey kung nakaigadugang. Yes, oo. Although kami manggod mga inana na mga celebration kasagaran dili maka-celebrate sa D-Day, labi na karon kay na ay deployment for COMELEC, pero ang love sa inahan sa iyahang anak wala man ay pagpuas naman ni gihapon. And of course, as police officers, bisag unsa pa ang ato ang mga concerns or kanang ginadala-dala, pero pag abot sa serbisyo diha sa katawhan 100% gihapon ta. So, advance sa Happy Mother's Day sa tanang mga inahan.